15 kilos nga baing pawikan na kauitan sa usa ka mananagat habig sa may South Road Properties o ESRP. Ang sentro naglaraw nga pasidunggan ang mananagat nga nakakuha sa pawikan ug may turnover nini sa DENR. Siloan meron din sa exclusive report. Gibana-banang anaa sa 30 anyos ang pangidaro ni ining usa ka green sea turtle nga napalgan sa kadagatan sa may SRP sa usa ka mananagat kagahapon sa hapon. Namasul ang mananagat nga si Ken Berdon sa may SRP dihang nakawitan sa iyang taga ang maong pawikan. Diyan masul ko dira, nagat ko. Ya pag kuan to tandog mo na akong pasol, sintak na abi na og isda niya. Kana man di. Matud ni Berdon, kapin sa usa ka kilong kitong lang ang ilang napasol ni adtong higayuna apan wa siya matintal pagbaligya sa pawikan ngadto sa merkado. Inay, gi-turn over niya ang pawikan ngadto sa taga DENR 7. Kuan god matintal ta kausaran ang kwarta samantala og mapreso ta madakpan ta di. Kita pay makwartahan. May pag-ato nang ato gid kuan gid nga iuli gina sa kuan sa gobyerno kay talagsaon og bulawanon nga buhat sa usa ka mananagat ba nga iya gyud gitagaan og dakong bili gali ang pagpreserbar ang pagluwas sa kanang atong pawikan no. So ato ning paningwaon ato ni i-recommend sa atong city environment o sa syudad siguro pinagi sa atong city environment office nga tagaan siya og kanang commendation. Matud sa DENR 7, adunay upat ka species sa pawikan ang gikonsiderar karon nga endangered ug usa niini ang green sea turtle. After sa ato ang pagtan-aw sa iyang kondisyon, wala gyud problema, very healthy gyud siya. And then nakatagtag kay ni sobra na siya sa 45 cm sa iyang curved carapace width hasta sa iyang length pod. Ganihang udto human gibutangan og tag ang naasoy pawikan, gibuhian nila kini ngadto sa kadagatan. Uban ni Renante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisda.